Akong balikon karong adlaw gisaulog nato ang kapistahan ni Santa Maria Magdalena. Usa sa mga tinun-an nga babayi ni Hesus. Pero sa diha nga wala pa siya nahimong tinun-an ni Hesus, gitawag siya Mary Magdalene, no? Dili tungod kay apelyido niya ng Magdalene. Mary of Magdala, no? Gikan siya sa lugar nga gitawag og Magdala. The Bible says no origin about Mary Magdalene. Wala nagsulti ang Biblia kabahin sa origin, nor a detailed life story of Mary Magdalene. Ang Biblia nagisgot lamang nga siya taga Magdala, o ang Biblia usab nagisgot niadtong siya gadtong babae nga gihinginlan og daghan kayo mga daotang spirito na misulod kaniya. Siyempre, kung sudlan gani ka og daotang spirito, di na basta-basta. Kay dili man makasulod nimo ang daotang spirito kung naa ka sa grasyas Ginoo. Ang daotang spirito makapenetrate rana sa lawas sa tao kung ikaw layo ka sa grasyas Ginoo, kung ikaw naa ka diha sa estado sa pagpakasala. Ug dili lalim ang mga daotang spirito nga misulod kang Mary Magdalene. Daghang spirito, daotang spirito nga miduol kaniya. Dili po ko makasulti unsa gyud siya ka makasasala nga pagkababaye. Pero the fact nga mao ni ang sitwasyon nga she was exorcised of many unclean spirits, that only says nga she was in a state of sin, no? Diha sa iyang kinabuhi. Of course, giingon siya nga dautan tungod kay ang kinabuhi nga gipuy-an niya dili gyud maayo sa mga mata sa mga tao. Mao nang adunay kanta ni Freddy Aguilar, no? Magdalena, ikaw ay sawimpalan. Og gi-revise pagyud, gimuan pagyud og bag-o kayong kanta ni Glock 9, Magdalena, anong problema? Bakit di ka makawala sa kadena? Katong mga kanta they featured a lady named Magdalena nga kana, no, prostitute, babae nga nigamit sa iyang lawas aron maka-income siya. Dili ta makasulti, dili ko makaingon nga daotan gyud si Mary Magdalene. Tungod kay sa sitwasyon sa ilang katilingban sa una, katilingban sa mga lalaki raman, mga babae, second class citizen ka, ang mga opportunity tuwa gyud gipanghatag sa mga lalaki. Manang ang opportunity nga gihatag sa mga babae kato na lang yung mga second class na lang gyud, mga salin-salin. And probably si Mary Magdalene, she was forced to live that kind of life to survive. Gusto siya nga makasurvive, mabuhi siya, no, sa iyang kaugalingon. Og manang dili gyud ta mohukom bitaw nga naay mga babae nga mosulod ani nga klase nga mga ani nga kinabuhi nga matawag nato sila og dautan na gyud, yawa na gyud. Naay mga panahon nga no choice sila. Naay mga panahon nga wa sila'y mahimo, wala sila ka eskwela, wala sila'y nahumanan, wala'y opportunity nga gihatag kanila, and that is the only way nga maka-income sila. It might be a noble intention para sa ilang side, pero kana lagi dautan manggod sa pangnantaw sa mga tao. Manang dili gyud ta makahukom aning mga Magdalena no nga mga babae. Pero nakanindot ni Mary Magdalene, bisan unsa kadako, kadaghan sa iyang sala, pero gipakita niya sa iyang kinabuhi nga nag-usab siya, nagbag-o siya, nibiya siya sa iyang pagkadautan, o nibalik siya ngadto sa Ginoo. Munang kung atong lantawon, mas dako tag makatunan sa kinabuhi ni Mary Magdalene. Kaya nga naman,
She was the example sa usa ka kinabuhi that sin cannot separate us from the love of God. Dili ang sala mao'y makapahimulag ka nato sa gugma sa Dios. Nga dili tungod kay makasasala ta, dili na ta makatagamtam, dili na ta makadawat sa gugma sa Dios. Kana lang kung mubiya ta, maghinulsul ta o mubalik ta ngadto sa Ginoo. O dili lalim ang story of conversion ni Mary Magdalene. Dili lalim. Kay siya kadtong babae nga gisgutan sa ebanghelyo nga mihuga sa mga tiil ni Hesus gamit ang iyang mga luha. Atong hinumduman katong balay nga gisudlan ni Mary Magdalene diin iyang nadunggan nga tuwa si Hesus dadto, dili to iyang balay. Nisulod ra sa kalit dadto ug iyang gihugasan ang mga tiil ni Hesus gamit ang iyang mga luha. Motong niingon gani siya sa anang panahon na nga may paningbayhana. Gitagad pa ko, giabi-abi pa ko. Nga supposed to be sa ilang kultura, sa ilang practice, kung aduna kay dignified nga bisita, na kay sulugoon, slave nga magpaabot diha sa gawa sa portahan, ug iyang trabaho before ka mosulod sa iyang balay, hugasan sa niya ang imong tiil. Pero wala na gibuhat sa maong tagbalay nga mi-invite kaniya. Pero si Mary Magdalene, she was able to do it out of love. No? She was able to do it out of kaning gusto siya, no, nga maginulsol sa iyang mga sala. Ug dili basta-basta ang iyang gihimo nga kanang paghinlo ug paglimpyo sa tiil ni Hesus gamit ang iyang luha. But pasabot niadto, iya yung gihilakan ang iyang pagkamakasasala. Gigamit niyang iyang buhok aron ipahid sa mga tiil ni Hesus. No? That everything in her iyang gihatag niadtong panahon na ngadto sa Ginoo aron pagpakita nga sincero siya nga naghinulsol sa iyang mga sala. Ug dili lamang kadto, gigamit ni Maria ang mahalon kaayo nga pahumot. Nga sumala pa katong gigamit ni Maria nga pahumot, kana bang equivalent na to sa, nakalimot ko sa kung nabasa, pero mahal gyud to nga pahumot. Probably mautoy natigom niya nga kwarta. Pero wala niya igsapayan ang kamahal sa pahumot nga iyang gipalit tungod kay she intended it to use para sa tiil sa Ginoo. Kay sa una mao man ilang practice, human kahugasan ng tiil, trapuhan, dayon pahiran og lana. Kung dato-dato ka, pahumot ang imong ipahid. Ang gigamit ni Mary Magdalene mahalon nga pahumot. Probably mao na to'y nabilin sa iyang tinigom, pero wala niya igsapayan. Iyang gigamit pagpahid sa tiil sa Ginoo. Kung atong lantawon, she gave everything ngadto sa Ginoo. Ug human ni adto giingnan gani sa ni Hesus, gipasaylo na ang imong sala. Human sa maong panghitabo, si Maria Magdalena wala na nibalik sa iyang naandan nga klase sa kinabuhi. Sukad ni adto, kanunay na siyang kasunod-sunod, nahimo na siyang tinun-an ni Hesus. Gawas ni Mama Mary nga mao'y unang tinun-an nga babae sa atong Ginoong Kristo, si Mary Magdalene. Siya mao ang ikaduha nga babae nga misunod kang Hesus ug nahimo nga iyang tinun-an. Ug tuod, dili siya basta-basta nga tinun-an, kay bisan gani sa panahon nga gilangsang si Hesus, naa siya diha sa tiilan ni Hesus. Ang mga tinun-an nangahadlok og nanagan, pero si Maria Magdalena nagpabilin diha sa tiilan ni Hesus. Kay para niya, wala na ko'y angay nga kahadlukan sa kinabuhi, ako nang ihatag ang tanan
ngadto sa Ginoo. Ug unsay reward nga gihatag kang Mary Magdalene? Kining gisgutan karon sa atong ebanghelyo. Ang atong ebanghelyo nagisgot ni ining account, resurrection account, diin yan ang unang adlaw sa Domingo. Kay mga babay may nangadto, kay mao man ang customary nga practice no sa mga Hudiyo nga human nila ilubong ang mga babay moadto sa lubnganan aron hinluan na po nila ang patayng lawas. Manang sa pag-adto nilang Maria Magdalena didto para paghimo sa maong naandan nga practice sa mga Hudiyo, ilang nakita nga wala na ang patayng lawas ni Hesus. Ang nakita ni Maria ang duha ka anghel nga nagiigsurya kaniya nga miingon wala na siya dinhi, nabanhaw na siya. Og dili lang ang anghel nagpakita kaniya, ang nabanhaw gayod nga Ginoo. Og nindot kaayo ang ilang panagstoryahanay sa Ginoo. Diin wala man siya nakailauna, ang iyang pagtuo kang Hesus, hardinero matong niingon siya, kung ikaw mao'y nagkuha kaniya, tug-ani ako, kunain mo siya ibutang. Pero sa dihang miingon si Hesus, ug Maria. Ahya pa siya nakarecognize nga ang Ginoo di ay kadto. Matong niingon siya og Rabboni nga sa ato pa magtutudlo. Buot siyang muhika pero giingnan siya ni Hesus, ayaw ako gikapa kay wala pa ako mahibalik sa amahan. Adtua Hinoon ang ako mang igsuon ug suginli sila nga moadto ako sa akong amahan ug inyong amahan sa akong Dios ug inyong Dios. Sa pagsulti ni Hesus niini, dinhi gi-assure niya si Maria sa maong mahimayaong kinabuhi, sa maong mahimayaong pagkabanhaw nga siya usab kanang the assurance ba sa kahimayaan nga sa kahimayaan sa atong Ginoong Hesukristo. She was given the privilege nga siya'y unang makakita sa nabanhaw nga Ginoo. Usa ka gasa nga siya ray unang nakasaksi nakakita niini. At tinuod si Jesus nabanhaw. Nga ang kamatayon dili day angay nga kahadlukan, ang kamatayon dili day mao'y katapusan sa kinabuhi. Si Maria mao'y nakasaksi niini nga ang atong Ginoo nga namatay tinuod nga nabanhaw. Munang kung atong lantawon sa sinugdanan dili maayo ang dagan sa kinabuhi ni Maria. Puno siya sa pagkamakasasala. Pero kana lagi naginulsol siya, balik siya ngadto sa Ginoo ug wala na siya mibiya ngadto kaniya. Usa ni kapahinumdom alang kanato nga walay sala usab nato nga nang makapahimulag kanato ngadto sa Ginoo. Nabitoy nangumpisal nako miaging semana, dayon nibalik na pod karong semana ha. Der marag dili pa man kuridi ato nangumpisal ato miaging semana. Pwede ko mangumpisal nimo balik kay marag pil nako. Wala ko napasaylo adto. Kung wala may sala, nga dili mapasaylo sa Ginoo kung matinod-anon kang nangayo niini. Wala gapasabot adto nga dili ka ready atong simanahana nga wala napasaylo ang imong sala. Once nga moingon ng ganit ang pare, iduko ay imong ulo o tagaan ta ka sa pagampo sa pagpasaylo. Tumatik na. Pasaylo na ang imong sala. Tungod kay bisan unsa kadako, kagrabe, kahinyos sa mga sala nga atong nahimo, kung mapaubsanon tang kanang acknowledge niini, matinod-anon ta nga mangayog pasaylo ngadto sa Ginoo. Walay sala nga dili mapasaylo sa Ginoo. Walay sala nga makapahimulag kanato sa gugma sa Ginoo. O kini mao ang gipakita sa kinabuhi ni Mary Magdalene. Unta mga igsuon, maningkamot ta, mangninguha ta, kanunay diha na sa paghinulsol sa ato mga sala, pagbalik ngadto sa Ginoo aron
kita usab sama kang Maria Magdalena makatagamtam sa maong pasaylo, kaluoy ug gugma sa Ginoo. Palihog manindong.